Kaning atong gibasang ebanghelyo, pareha ra nis gahapon, pero katong gahapon sinulat lang to ni San Juan, kani sinulat ni San Mateo. Sa kang Juan, mao pay paglakaw, gipalakaw ni Jesus si Judas paghumag tuslod sa pan nga gidawat ni Judas. Karon gihulagway dinhi nga sa wap-a diay ang Last Supper, katong panihap, tapusang panihapon. Si Judas mi dawat na diay siya og kanini ang kwarta gikan sa mga kadto mga pangulong pari, 30 pieces of silver. Ilang gi palit si Jesus og 30 ka silver coins. Ang gibuhat ni Judas, nagsige na lang siya pangitag paagi nga iya nang ikatugyan si Jesus ngadto sa nagbayad niya. Mao ni siya ang yawan-on nga kinabuhi sa usa sa 12 ka apostoles nga ginganlag Judas Iscariote. Karon ra ba, padung ta sa atong midterm elections, ingon sila na ako no'y binayranay. So panahon sa atong eleksyon, kanang mudawat og bayad nga mga electorate or mga botante, mao na sila yung mga kaliwat ni Judas, kanang mudawat og bayad aron ilang ibaligya ang atong nasod. Ang atong nasod mao ni ang nagsimbolo ni Kristo kay anhi man ta maluwas sa atong nasod. Pero naa gani mga botante panahos eleksyon nga magpadaan ang naang vote buying, kana siguro gyud nga matay gining atong nasod. Lingiya imong tupad ing na wap ani mo ibaligya na kuno, wap ani mo ibaligya ang atong nasod na niya. Ang mupalit sad kana man ang mga kandidato, kanang mga mudagan sa posisyon karon kay midterm election, senador, nga rinas congressman, mga mayor, gobernador o daghan pang posisyon sa kaning itawag tong mga board members, mayor, konsehal. Ang mamalit sad og kanang mohatag sa vote buying, mao sa na sila ang equivalent sa mga high priests, kadto mga pangulong pari, mga Sanhedrin nga buot mopatay sa atong nasod. Mga tikasan ba, kanang manikas sa eleksyon, dili muduwa og patas, ilag yung tikasan ang ilang kaatbang pinaagi sa vote buying o kanini ang pagpanikas sa pag-ihap, kanang gitawag natog dagdag bawas sa panahon sa eleksyon counting. Mao ni sila ang mga naningkamot pagpatay sa atong nasod o pagsiguro sa ilang kaugalingon. Mga igsoon, ako laning gi-relate dinhi kay maay nang mamalandong ta panahon aning Semana Santa. Ang kaluwasan gihatag na sa Ginoo nato. Ang iyang kaluwasan mao ang pag pasaylo nato sa atong mga sala. Apan ang pag-implement niining maong kaluwasan nag-agad sa atong kinaiya. tagsa-tagsa. Unya kay matag usa nato i-challenge man gyud. Usa ra gyud makahimo nato or maka angay natong buhaton aron makaluwas nato. Unsa man na? Ang gibuhat ni Jesus. Ug unsa may gibuhat ni Jesus? Matud pa diri sa unang pagbasa, "Akong gitaon ang akong naong." Sa tagyan sa to niya pagsulti. "Gitudluan ako sa Dios sa angay kong isulti," ni Propeta Isaías. Midasig siya nako or mo sulti aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan. Mo na siya mga batasan sa Diyos nung batasan, mudasig sa gikapuyan niya. Gi ablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Kanang mutuman ta sa sugo sa Ginoo, dili sa atong sugo. Ug labaw sa tanan, ingon siya diri, "Gipatara ko ang akong likod niadtong buot muhampak kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal o nagluwa kanako." Kani, mga igsuon, mao ni ang kinaiya gid unta natong tanan, labi na gyud sa atong mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno. Kana bang mudasig sa mga gikapuyan? Daghan kay rong gikapuyan sa atong mga kaigsuonan, labi na gyud ang kaning mga kabus. Gikapoy na bayad sa utang, gikapoy paeskwela sa mga anak, gikapoy ani mga bayronon sa ospital. Eh, lingiyay mong tupad nawa pa kakapuya. Ang luya na kay mga naong ana, no? Ang uban manimpad na lang ngadto sa abroad. Bahala na lang dito porting lisura, bahala naglayo sa pamilya kay di na makaya dinhi sa ato. Hinaot unta ang atong mapili nga mga leaders, kanang kamaong mudasig nato pinaagi sa ilang mga maayong binuhatan. Ikaduha, kanang maminaw og Ginoo, kana bang matudluan sad og Dios nun, labi na gining honesty, humility, generosity o kanini ang purity of heart. Sa inyong paminaw, naa ba roy mga kandidato nga kamaong maminaw Ginoo nya, inspiring ilang kinabuhi? Labaw sa tanan, ikatulo, kanang kamaong muantos, muantos, dili magsigig reklamo, muantos pinaagi sa pagsakripisyo alang natong tanan. Kana mo'y atong pilion. Wa gani, di na lang ta mamutar eh. Pero dinhi sa simbahan, kitang nia sa simbahan, kitang mga Katoliko, ibutang nato og bati na gyud kayo ang atong diri sa mga civil leaders. Kita untang mga Katoliko, mga ginikanan, mga chapel leaders, mga leaders sa organizations, ato untang tumanon ang pagsunod ni Kristo. Karong gabi, himuon nato ang atong Via Crucis or Way of the Cross or Station of the Cross. Mudagan ni siya mga 2 hours tingali. Hinaot unta nga manguyog ta niini kay atong himuon ang sakripisyo, pagampo nga Matunhay maayo kining atong umaabot nga eleksyon ug ang atong nasod in general. Nya ikaduha na tong buhaton, wala gyapon ko roy report sa atong mga slots, pero padayon tagpalit og slots, labi na kining atong gamitonon sa atong pista, kaning God's healing and deliverance powers. Daghan para ba kay ni 40,000 pa ni kapin ang atong palitonon. So tag 100 ra ni, pero kung ato ni siyang unya-unyaon, di ta moantos og palit ani na mahuman ging atong pista nga wa tay magamit, no? Ang atong Holy Week, hapit na sad mo tunga-tunga na ta. So daghan tarog gastuanan sa aning atong kaning Holy Week celebrations. Ang ato sa mga kabus nga kaigsuonan, ato sa tagaan og mga ay, mga bugas karong panahon sa pista. So kung wa mo'y 100 nya daghan mog bugas, ala, ihatod lang na diring inyong bugas, kana nalay ihatag, basta kato lang 5 kilo packed rice, bisag unsay brand, ihatod dinhi sa atong simbahan kay ato nang pun-an og palit sa ato sang matigom sa atong mga slots, ipanghatag nato ngadto sa atong mga kaigsuonan nga kabos kaayo, category C o category D nga mga lumulupyo dinhi sa atong parokya. Kini atong gibuhat, mga igsoon, aron pagpakita ngadto sa ato isigkatawo sa Ginoo nga andam tang moantos, andam tang mudasig ug mosunod sa giingon ni Kristo, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Mao na atong himuon. So kamong moapil ani, mga online parishioners o territorial parishioners nato dinhi, salamat kayo o congratulations kay tagaan sa tas Ginoo og mga grasya. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, "Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako." Ang atong pangamuyo, tubagon sa Ginoo pinaagi sa iyang gugma. Apan kinsa raman sa iyang tubagon, kadto ra sang nahigugma sa iyang isigkatao. Last nga lingi sa imong tupad ing na, sige ba kag higugma? Ana. Wa ba karoy gidumtan? Holy Week na lang, basig napay wa magtingganay. Holy Week na lang, mo Easter Sunday na lang, basig na alang yapoy kusmod og naong kay wa na mahigugma. Hunongon na na nato.